أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. الحمد لله الذي بفضله اتقى المتقون ربهم. الحمد لله له الأسماء الحسنى والصفات العلى. الحمد لله الذي أثنى عليه المتقون، أثنى عليه الأنبياء والمرسلون فرفعهم بذلك الثناء درجات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، وأرسله إلى الثقلين كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، الداعي إلى طاعة ربه والمحذر عن الغلو والبدع والمعاصي، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mangorip na Allah subhanahu wa ta'ala sa manayan na miyakaran yagyan kutakapuguda sa gyan kaya bulan Ramadan way yesum betuan tanu sa asrul awakhir hulim po sa nasa pulugabi nasa manayan na to pa kaya 5 gabi buwan ba sa gyan kaya Ramadan way na paguda sa gyan kaya bulan Ramadan na umanisa na ilod rin sa tampi ay mananiyan na tagpaninagyan ko ta mga amalian badadilabo sa gyan kaya mga kagagawi ko bulan Ramadan amay-amay na matabutan wagyan ko to Laylatul Qadr khairun min alf shahr. Laylatul Qadr atumu adigyan ko ta sangibo ulan-ulan way mangorip Allah subhanahu wa ta'ala tanto ko mapiyagyan ko ta biyati agyan ko ta ari-ariakan agwatayo isan luto patut ay pangasigi kagi miyali Nabi sallallahu alaihi wasallam aduan di mana patut din ay kasigi manusia pagadiaron nagyan ko to ata rajulun atahu Allahul Quran mama abigan wallah sa Quran ini biniron sa Quran niya kasumati sa Quran minilangagian sa Quran arag sa pembetian sa Quran sa gugam idaw-daw pangadiin sa Quran aguyan ko to ikadua mama patut din ay pangasigi nagyan ko to tao abigan wallah subhanahu wa ta'ala sa tamok arag sa dinan ning gusto sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala gian ko tatamok yan sa gagawi daw way gian ko tabiyat yan ko tayo sa kong mga watayo naguarya kang panganinta ko Allah subhanahu wa ta'ala badong bolya ulama amin na isa uturin na giyuting pinakamala hikmah sa gin kaya bulan Ramadan sa lagit nung kaya pamagusiyo na gian ko ta mga ulama at tanom yang una way ayang mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala ungangan sa gin kaya Ramadan na kalo-kalo na mapamulas ko pitang gisaan na gian ko pero na takwa kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala tala yung talo na vlog sa gian ko mga ulamatan agulala yung talo mbadya na gian ko pero Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ini sugo Amerikan wati ko Allah iskanomia maratya na ini paliugat Amerikanus so kapamuas sa inyo ko Ramadan sa lagit nagyan ko ta kini paliugat na minonsi ko miyangaw na niyo mga pagtao kakalo-kalo at tigo Allah na mapadala marakan wagyan ko ta kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala mapadala marakan wagyan ko ta takwa kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala huway sama nito mga urip ng Allah lagyan kayo sa kalaksi ko Allah na tanto kong malay kipantag kaaya ko padamala o din aya pinakamala kaya subo Allah subhanahu wa ta'ala si ko mga manusia sumiyang maratyaya ipon din kung yung unahan tanong nagutaman din iman ito na andra kita no mapadala bagyan ko tatakwa ngayon ito mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala kagigyan ko tatakwa mga urip ng Allah gyan ko takalaksi ko Allah na saan mapapadalam uli na saan misasang ko tagyan ko takapigumpi o mga manusia sa dunia ayaw malana sa morelo nagupaman yan ko pangilay tanong sa ukit o ando man ay katigumpi o pantaw ando man ay katigumpi o pamilya katigumpi o pagtaw na katigumpi o yung mga Muslim na siyempre sasangkot sa gyan kaya kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala ayamanan yan na api ikaw pangilay tanong sa ukit kaya pa na pinuti mo na gyan ko ta mga mampunay sabot siya ko kung ano ka Western education na api ikaw pangiliran sa ukit o ando man ay katigumpi o ingit daw katugumpi o pagtaw
na amay ka mapapason so galaksi ko Allah na di tanong tagumpia. Uway, di tanong tagumpia. Dito sa Allah subhanahu wa ta'ala na siyugong yan sumyangaw ng tanong na gusto kita no umat kaandra kita no mapadal magyang ko takwa galaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Uway, di Allah subhanahu wa ta'ala siya pada ayat awalaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Sabi na rati ko Allah subhanahu wa ta'ala ini sugwami ini wasiyatami ko sirano to tirunan sa kitab amyaw na niyo nagusir kanu akala kanu sa Allah. Why? Ini paliw ka kita no Allah nagusum yang ng tanong agyan ko takikala kan tanong si ko Allah. Mapadalam si ko mga puso tanong agyan ko takalak si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyan kay Ramadan mga ulip no Allah na ayaw pada malaki ang pakatalinguman yan na litadib. Ang tanong ma-disiplina ang mga ginawa tanong. Di tanong saya di training, ngunda katanong saya, siya kung nganin ay sa paru Allah subhanahu wa ta'ala. Nag-ayad niya mala training rin tanong mga urip Allah. Na ayad na training ang tanong, nagyan ko ito anding din. Ang kinahanglan o mga ginawa tanong, nagpupubayan ng mga ginawa tanong, ang ginan sukakan na gusto kayo. Sayang kaya Ramadan, na ginagabi pita na digagam na gudiga paginom. Karena karumanyan diyan pagkubayin sa karumanyan. Uy, aandungin nito pagkubabayan ng manusia, nagukinahanglan ng manusia. Na training ang kaginawang kasagyan kay Ramadan. Ngayon ito, andro ka mapadala magyan ko takapan ng gila agin ang sumano takwa. Uy, kagi mga urip Allah, kagi diyan kanan at takwa kalaksi ko Allah. Na sana misa sangkot agyan ko takap tugumpi ang mga manusia, na ugap tugumpi agyan ko ta mga ingit. Dito sa Allah, na ipun din ko minuna, na ayat na ipsugulian siya pagtaw, ipsugo mga nabi, mga rasul siya pagtawilan na, fattakullaha wa ati'un. Kalak niyo sa Allah, na pangungunutan kami. Okay. Ngayon ito, kayo yung tatigtan mo, saan misasang kutagyan kung nakaptugumpi ang mga manusia, yan kung nakaptugumpi agyan kung mga ingin. Okay. Kaya kenapa mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala misasang kung sa katugumpi sa ibarat yan na mga Arabayan na siya ni pagtugumpi. Di, ori nagyan kaya mga tao na sirani mga tao kaya tayo barat na sirani tugong pedi. Kaso Allah subhanahu wa ta'ala na inad tanong yan ang lagi-lagi. Langon tanong pun sa giyan ko ta? Lupa. Uway. Dating man yung Nabi sallallahu alaihi wasallam la fadla li Arabi ala ajami wala ajami ala Arabi. Da kapakalalbi o Arab. Seko kena ba Arab? Naguda kapakalalbi. Agyan ko ta mga bubuti ang mga mamahuyan ko ta mga etem. Inun tabu na ayak ang pakalbi humanisa si ko padiyan, nagyang kuta illa bittakwa. Kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Uway, di ka sinibituro ay sa kanitong kaya tao sa giyang kaya ranaw. Uway, awat ako yung manaya solutan, di nga nutugtero si ko Allah sa hadapan ng Allah. Kaya pag-ilay ng Allah subhanahu wa ta'ala, nagyang kuta puso ka. Yang kuta hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yanzuru ila kaya ila ajsamikum wala ila suwarikum. So Allah nakanabanin pag-ilay sa mga bugon ni wantay, guwapo antay matay. Uy, aguan taon na pa may mga pipik at bubulawas na kuna baginan. Walakin yanzur ila qulubikum. Ay pagilay ng Allah na sumanin ang mapapadalam sa puso. Uy, dito ito Allah subhanahu wa ta'ala, inna akramakum inda Allahi atqakum. Ay dito kan masasalaan sa hadapan ng Allah. Lagi ang buta masanggilar kanu. Ang taon na ni malar kanu para kaya, malar kanu kalaksi ko Allah. Lagi dito ang malay bangsa si Allah subhanahu wa ta'ala. Uy, dabang aligat na pumamisa si Allah. Kaya pagilin ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang taunor kani dito mas ang gila sa dosa. Why? Nagyuti sabab uman bin ragun na sagod po nagyang kaya bulan Ramadan. Training tanong sa gyang kaya Ramadan, training tanong saan dumanay kapangambakan nagyang kutamaan ng takwa kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Why? Na amay kami kapira puluhan sa gudo Ramadan na doon mahalin subatar ka na kailangan nagyang kuta kapagin ng kaka. Amay-amay na biyapos ka, may umang ka sumalakal mo, dagdagyang kuta pugusin, nagyang kuta guru tano, ababala ka sumalakal mo, na di ka makarari para doon. Na di ka pagkakol si kumalakal mo. Apay sa segundo na di ka pagkakol. Di ka nang pagkagirawi, pagkapagamalang wadan, pagkapanahadjudang wadin. Kabasta na kau mas sumalakal mo, innal mawda alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. So kapatay, tika Allah palagyan niyo, napagkabalaki wagyang kuta kapatay. Huway. Na uman din ba kasagad sa Ramadan, na ayat pemulaan yang kita nung nagyang kaya takwa amay mambuka tinggal bagtanong studio wa nagyang kaya Ramadan pianang buyangan tanong nagyang kaya bulan Ramadan upamanian ko sulib sembayang na biyalo niya na tawbatian kami ang pun sembayang na miya kaya bukaan na itataros yan sa puasa nagyang ko kanya liga panambayang uy na insyaAllah natupamunang nagyang ko tatakwa amay pa nagasaka nagira puasa na miya
di ka gada sa masjid, nakabukaan na, kaya bukaan mambugian ko tadi nga di kang baradusa, kaya lipatan ka pa na masjid. Nang marag dir ka baka, di maka nagyang ko ta maanaw, takwa sa gyang ko ta puso. Uway. Nagyuti sabab mga ulit Allah subhanahu wa ta'ala, aswa Allah subhanahu wa ta'ala na ipasubuyan, ipon din kuminuna, ipon din ko Nuh alaihi salatu wassalam, agusto niya asum su Adam, so Nuh alaihi salatu wassalam, so Hud, agusto taman din sigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ayan na ipungos yan tinan sigo pagtaw, na fattakullaha wa ati'un, kalat ang iso Allah, nagupangungulutan ka. Uway, nagyang utang ka ba sa tanong kagiyam? Ginan ay ipagkumpitan o mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Uway, so Allah napintaruin sa Quran, giyan utak, ipasubuan sigo takwa, na kana dulo miya ka 10 miya ka 20 mali sa Quran tanto kung mari padakal mangurip ng Allah. Uway, na mali tanuron sa sabi kaakano kaluho na ang tanuron may taksagyan ko ta mga ginawa tanong. Uway, tigo Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Hayas kanu miya maratiyaya na kalakan ni Allah sa tidwa kalak, kalakan ni Allah sa tidwa kalak, mana niyan mangurip ng Allah sa ating bus apal tika kalak akna ba jinoin. Uway, ibarat yan na yang udah kabasa tanay gila Ramadan na di kagaras sa masjid na madas sa Ramadan na di kanyakan lipat ka magabdas uli na anda mga tao ay gira makaingod na di pakalpas sumbayang na makasong sa kagayan makasong sa dawo na kalipatan niya sumbayang yan uli na masisaw si sagiyang kaingod yun pa mamakaingod na kiling sa alima ibarat siya kumakabain na makaumasagyan kay pragatan na di tagatin uba muslim o di pero sa maranang na tigo ba sarwang ataw waliyadu billah nagyuti tigo Allah kalak ni Allah sa tito kalak ajuno ay nakanabapaltik kalak at tatap mangoripun Allah. Uway, dito sa Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigin man ay ittaqillaha hitumatun kalak na kasu Allah sa papian ka madatag. Uway, kanaba ayaw ba kitalakan kasi ko Allah na igirasi ka sa walay uli na makaingod ka o di na igiras ko Ramadan na may posto Ramadan o di na madagas sa ingod ka na kalipatan ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Uway, ginan mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala. May Ali ibn Abi Talib ayat bigyan na haqqa tuqatih tito maanaw kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala na mapapadala mo na giyan ko tapat timan na malutano si itakas mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala mga ginawa tano o ando tano si imatataman. O albubay na yaw manista na panggiraw malay kalaksi ko Allah na tangin nilubas na dan maka persen sa giyan ko ta kalaksi ko Allah pura maanaw kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala na tigman na yaw Ali ibn Abi Talib baka na yaron na al-khawf min al-jalil ikalak ka sa Allah sa anggulalan sa ipanggulalan ka sa mga subuan yan na imbagag kagyan ko ta mga inisapar Allah subhanahu wa ta'ala punanggilan kagyan ko ta inisapar yan kanaba tikip ka lagagan sa Allah na di ganin digap sumbayang na digap salimut uli na sikap kayo Allah subhanahu wa ta'ala sikunganin abgar ragitan yan uli na sikunganin abya kaharami na ka na ba nga ipagalak sa Allah papama ko'y pangibarat na ka na ba tayo pangibarat sa Allah walillahi mathalul a'la ibarat yan nagyan ko na makadar pasudato ka na apiyas yung mga guguin ka na pamakalumban uway na ipagalak ka upang ka mas upagagyan ko tayo sa saparyer ka uway ibarat yan abgar rangat anong gato ibarat na di ka sikupan di ka pinina papakain sa kasikupan na di ka nabakaraw sikupan sa dangaya di ka apiya bugi wakap pa sung arak lagi kuta dato na makula basta na ayaw pa na sa Allah akatiti kayang ganyan sa gagawin daw nakatawan niya sunganin ama hingaling galabakan naliusan pa ng mga urupan Allah na alimun bidatis sudur katawan niya sa mapapadalam siko puso dan na pagmaan kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala na utito ka maalakan siko Allah na ayan na pipikiran ka na ilan ka wag sa ayabong talian na panggalabakan ka sumasuguan yan arak ko sa punanggilan kagyan ko tayo ni sa pariyan uway ikadua mga ulit Allah subhanahu wa ta'ala ang mapapadala naman tigman ay Ali ibn Abi Talib sa giyang buto manaw taqwa haqqa taqwa pure ang manaw taqwa na ar-ridha bil qalil masuat ka sa giyang kutang mayto ay ang manaw tunaw kusuat ka sa giyang mayto na labi ka kusuat ka sa giyang kutang malak uway nang bagyang kaya patatanong tutama na giyang kutang nga tanong sa giyang kay dunia ando man ay pagkapanalamat to uri pinu Allah ay ibarat yan nagpakasukat sa 1,000 pagato 1,000 sa saulan nakagiayak kalaan nga niyan na milyon na di ka makapanalamat si Kwang uway ayat tigman niyo Ali ibn Abi Talib ang manaw takwa na ang kusuat ka si ito na umakala na mas nabi ang kusuat ka si Allah ay ang mana masalamatan ka si Allah subhanahu wa ta'ala
Wa nagyuti so man nagtigin man sa Quran walakin akthar an-nas la yashkurun. Ugay dati ko Allah na so kada lang ko mga manusia dan sirang panalamat si ko Allah. Wa si sa hadis qudsi na miali Allah subhanahu wa ta'ala at tigin manay asakan na gusujin na gusto mga manusia na matatago kami sa miyak kalal at tutulan o man na headline sa kanyang kaibong magbasa tanong ngayon ito tigo Allah inandagan sa mga manusia nasala ko apasimba niran ay man nabisiran di mana ko ito na priski na kan sa mga manusia tigo Allah na bisirang panalamat na ayat na masagitan mangori pun Allah na lagi mutati ko Allah khairi ilayhim nazil so mga limang kiranda gagawin daw na oras segundo na pangaturan kiran Allah subhanahu wa ta'ala so kamapian ang kiran natin ko Allah na umal seconds na pangaturan kiran every seconds na pangaturan kiran kaya so kung na naging kayan doon na oras na pagilakan tayo sa Allah ayat ano pong ginawa na pagilakan tayo sa mga iko Allah subhanahu wa ta'ala kung talagyan ko na mga pangalan ng Allah na ayat problema na tigo Allah khairi ilayhim nazil so limo ang giran na segundo na pangaturong kiran ugay na tigo Allah wa syarruhum ilayya sa'id na bendi pangaluman bendi pagumar kagyan ko takarata irarak na tigo Allah wal iyad billah na palutan si itang sa mga ginawa tanong mga waripon Allah ano tanong niya taman sa iko kapon na lang matitanong si Allah subhanahu wa ta'ala diya kayo sa nabi sa sumbayang sa nabi sallallahu alaihi wasallam wallah alam na so Aisha niya kay leron Napigan ya Rasul disumbayang sa tahajud amiya ka upakagyan ko tapalon pigin man ya Rasulullah badi mata Rasul na inirilaya kagyan ko ta dusta amiyaw na amiyawri natigman ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagabas di kabayat tigin na mabaluya ko oripan amas salamatan si ko Allah nagyuto na nabi agu Rasul habibullah at kubabayan wallah na mananaguntaman sa giyang kuta kapsimba niya si Allah subhanahu wa ta'ala na ano tanong yan taman mangori po Allah sa giyang kuta simba huway sakit ano na mga pirawit ano na ayan na miyagid yung tanong na batano mibuli auliya kaya lipatan tanong na giyang kuta mga pedasimba di tanong pangabatiya sa Quran huway umana isa na bisikon na ilang tabog yan kaya bisi na 5 kauras sa diyan yung Facebook o rin na limbantay sa nganin sa nawaliyadabillah kaya lipatan tanong giyang kuta pupapantang tanong si Allah ba di giyang kaya Ramadan nagipangulo na mo ng mga ulan-ulan. Nasit ano pa na matatago sa giyang kaya di tanong siya ni pangilayan sa kiti masugat tanong giyang kaya Laylatul Qadr. Uway. Ikatanong ng mga ripon Allah. At tigman na yung Ali ibn Abi Talib ang mapapadalam sa giyang kaya takwa na al-amal bit tanzil. Ipanggulan ang tanong so inituron wallah gina sa Quran. Ano man ipanggulan ang tanong ko Quran. Kiyaso ko sa ulan ayat ano pagitong nagyang ko tataw sa masjid bukas ako sa simbayang so buso tao sa masjid na piray pakabatim sa Quran ay giram yabsin si alim-alim din pa man nabubudi makatutulog sa mga maamom kada pakaraw magimam padi di ulunura wasar kaman isa na pakaraw ugay na pun matampar na maglibag way siya na man isa na kayso ni naginawa niya tiga na pun ako san magimam na may tutug ako sa gin kaya mga bala-bala kay katawa niya ginawa niya di matamat yan oy now di bukas na to si tanong sa giyang utak po makabati sa Quran oy na piray pagagawin maana sa Quran piray pagagawin maana sa Quran na miyak ay ito at yung daw pagagawin magimam oy kagira Idul Fitr kata ako maging kay Idul Fitr na apegyan ko tayo barat na makasuwa mamati sa hamdalan na makapagimam sarap sa giyang utak kay ito aging kuta niya ganad na ano naman yung kipanggulan ng tanong ko Quran isa kita mismo ulit tanong ko ba diya oy na aya problema si mga original ako pagilang ka ng mga lukus na inimbiray nun o kada lang siya kung mga lukas nagyan ko tati paliwat niya kapaliwat niya siya kung mga batayaran sa kapaganda siya ko ubali sa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu na niya kay sa niya ka umara sa katawa mama pagkaulod niya nagyan ko tawat yan ang bago mama pigin maraya amiral mu'minin yan kaya watakan na kumanas siya ko ba siya tanong na masala ilalag malailalag yung ngayon paratiyan uway pango siya tingala ka ni amiral mu'minin kinuha Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yang kutawata tiyang usyatan yan tingin nagtumaparati ang kaswama ka huwag yang kuta mga tuwa na pero walidain penutulan ni nagyang kuta ipapaliugan sa yung kuta kapipisi kong palaloks oriyan yan na kumakapasad pero so Umar ibn al-Khattab tigman nagyang kuta pugo mama ya Amirul Mu'minin pwede magpakaya makaisya ko na tigwa Amirul Mu'minin na kapanar kagyang kuta kapakaisya ka
Dati kagiyang gota bago mamanto na abis mamboy kabinarakan si ko amakan. Agusti ko hinakan. Uway. Di pagin kasi mga rupin Allah. Mga luksami. Kagiya kadakalan si ko mga lukas. Na ayaw po di maniran na. Ira na mga seminar. Natigan alim na manunirang panis sa gadiging guta birol walidain ang pipi kung balano kas napakalilipatan nila nagyang guta kabinarakin ng mga watayran. Uway. Tingman nagyang guta wata ang tunabos maboy kabinarami kung mga luksami. Na padami ano yung Umar ibn al-Khattab na kabinaratigin o wata si ko luksiyan ay pangandaw niya sa Quran. Nagyang guta kabasan. Isiin yung pa na mga ginawa niya ng mga luksami. Ang taon na kami, iya paliwatan niya, iya pangdaw niya suwata yan. Kaya sukusukulan, asipurtan niya sa madrasa, pira ka tayo may guga. Asipurtan niya suwata yan sa kapangadi sa madrasa. Uway. Naimanto namin kami yung masukang bayado at tigwata, umin, uli na abin na. Uwan, miya nakasimudir, 150. Na miya ka paminsan at tigin na, miya ka naplik ang bayado madrasa. Allahu Akbar. Banga di kalilipati, baka kalilipati. Agyan kaya mga madrasa na sa katanaman ipagwikiran. Kakadaman na mga suporta pun sa gobyerno. Nagyan ko tayo pwede wata ka nagyutin pumasa sa balakpor daw ipumasa na tiyok. Naiman to na ipiligod ka. Manutan o singita ka sa mga rip ng Allah subhanahu wa ta'ala mga ginawatan. Uway. Na uriyan yan. Na amay kami ang kalaswata. Na miya ka sa pansalukos sige alim-alim hindi nagyan kaya mga ulam at nagyan kaya wata ka na matagas yulo. Uway. Na? Di man tagas yulo. Wata pa na dangon pangadun so agaman yan. Iya kalipatan kaso. Agama, dangon pang doon nagyang kuta agama niya. Kaya sukusukunan, mga rip na lagyan kuta hadith ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. At pigo Nabi palugatan niyo, sugun niyo kung mga watayo so sambayang sa piturang na idadira. Na isi yung mga luks, mga ginawa niyo. Isi yung mga ginawa niyo. Miya sugu yung sa watayo sa sambayang ko piturang na ibutado sa miya sugu. Alhamdulillah, sugu yung sinalangon. Huway. Dati ko Nabi, amay kang mirauta sa puluragun. Adi pa na sumbayang sa wata ka na pranag na ka. Ipranag ka na kanagaw pa ma punishment ka, discipline. Disiplinan ka sa mga sumbayang. Nako na. Ang taon din niya pranag yan sa wata yung kaginip sumbayang. Ugayin na umakahulog sa lapad. Aarga talawa tayo lapad na ipalakata ko balian. Agi ipranag ko yan. Agi ito na kanaban niya pintuba. Ako kanaban niya panagkabaya kahulog yan. Uway. Na amay kaginip sumbayang sa wata yan. Napababayan yan at tingin na watapan. Uway. Nang pwede sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na inusugo yan at tingin na amay ka sa paluragon at di pa napasambayang na dalag na kao. Nabangon pamudo din sa sabitan. O gayon na pangangalak na kapra na ganaga sa may ito. Asar po magdam yan, pamanin na pira lang kita nakaskan yan, ang pag-important yan na lagyan ko na kasambayang. Na? Kalilid na ba miya ka pang marang nag-alok sa ini para nagyan ko tayo na di pasambayang. O gayon na pagabsin sa eskwilaan. Natigin na din na balot ko ka mapita. Uway. Lagi mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala malot na siya ipag sa mga ginawa tanong. Nagyan kaya Ramadan na? Okay boss, nabalo yung tanong niya, nagyan kaya Ramadan, asa yung betad tanong si kumapya. So yung betad tanong si kumapya. Dadi tanong ipila, kagyan ko ito agamat tanong agama Islam. Ayaw ko sa sangkor tanong na sa dunia tanong. Uway, diyan kaya kalak si Allah na ipigumpiya tanong sa dunia sampai sa Morelong. Anyway, ini paliwat rakita ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikapat at maniwali yung Abi Talib. Ikapat naging guta al-isti'dad liyawm ar-rahil. Diyan guta ka preparados sa Morelongan. Umanay sana preparados sa diyan guta Morelongan yan. Lagi diyan guta biyate, diyan guta reangan. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Means kalau biya maratya na umanay sana ilainin na ginawa niyan, eksaminan niya na ginawa niyan, auditan niya na ginawa niyan. O anto na ay minipanguna ko na niyan sa diyan guta mapitayan. O anto na ino mga day. Preparados ka din ko kibrat mo niyan si ugad na niya Rabbul Alamin. Na malaganap kika pa ng mga ginawa tanong. Uway, titigman ni Umar ibn al-Khattab ang tawa ka. So Ibn Umar, ahasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Pamagitungan niyo ang mga ginawa niyo kung unang panudar ano ka pamagitungan. Kung mas sumasa ang pagitong tanong Allah subhanahu wa ta'ala, pagitong agyan ko ta mga amal tanong. Na unang panudar na pagitungan ka na ginawa ka. Kakatawan nga ginawang ka, sakay lupi yung mataw sa ginawang ka, na eksaminan ka ginawang ka. Ino mga diyo, kapantagi ko kapatay man to. Anda rumarami bigyan ko ta amalak. Uway na umanisa na katawan ni naginaman niya. Diyan ko ta sunda 24 oras. Absolute. Na pira niyo sa kaon sa suwasukat kasi ko Allah. Lago pira niyo sa kaon sa kapang maganda. Kasuruyan na kasinta o linang kagalipag sa limapiya. Naman isa mga orip Allah subhanahu wa ta'ala na itungan yan, pamagitungan yan na ginawa niyan. So speak ang kaginawan ka. Ino mga day, manaan yan galipag ka na mapiya ang kaon kasi maraming sige ang puta marata. Uway, nagiran mga urip ng Allah, kagira, so kasendita dua, kasendita ada balin yan,
Agus kasin dita da balinian. Kasin dit sa dunia na ad na balinian apla kay kapinagyan ko ta kami kasilim betad. Na samori alungan mangarip Allah subhanahu wa ta'ala na amay kang bako maoripan. Agyan ko ta kita be na ayan nang mi ko na kaliwa na tingin manaya. Lamu to agyan ko ta tingin manaya. Tumo ada kan mako agyan ko ta kita bakan. Ami kas litro, agyan ko ta kas litro na da balinian. Na iman to mangarip Allah subhanahu wa ta'ala. Na balin tan agyan kay Ramadan. Asulim betad tinus si kumapiya. Why? Sulim betad tinus si kumapiya. Balu tanong pugik sa amin agyan ko ta mga ginawa tanong mangarip Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na abas pero na takwa kalaksi ko Allah ayo manin sa nagtingan ay kalakalan sa Allah na di ko pangaraw mataro sa di mapiya o ay nga nagsugat na sa Allah uway ay mabusi ko mga lampaw ya tingin man ay sa mga masjid na rakanan ng Allah na ipagkalakalan sa Allah di ko sa masjid na na baginan mga orip na Allah pero na takwa ay takwa mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala tatagin agyan ko takya pero ni isa ko mga pataf mga mufassir si Ibn Kathir rahimahullah ta'ala at tingin man ay pero na taqwa na ismun jami'un li fi'li at-ta'ati wa tarki al-munkarat ayat pero na kalaksi ko Allah nang marana na tigin ang maralang kumyan so languan o kapang urutan si ko mga suguan Allah dago kapang nakapin ang gilay sa giyang kutay ni sa par Allah ayat atensiyan na ayat pero na kalaksi ko Allah na panggalapagan sa suguan Allah na pinanggila na giyang kutay ni sa par Allah gina ni kalaksi ko Allah Dina na ikalaksi ko Allah ay paggalak ka sa Allah subhanahu wa ta'ala ubabin adna suguan yan ka adi nga manggalabag o di na adna ini sa parer ka masugod ka na ginan mga Allah subhanahu wa ta'ala ay patiroon akalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala way panggalabagan sa suguan na pananggilaan nagyan ko ta ini sa par Allah subhanahu wa ta'ala nialit ano kagiyo agyan ko ta takwa kalaksi ko Allah kapang galabag ako subuan wallah na kapag gila isi ko ini sapar wallah na sanang bisa sangko nagyan ko takapagumpi ang mga manusia sa dunia na ayaw mananas sa mori alungan tigo Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib sa taway kalakyan sa Allah na sungguhin na niya tigo Allah so away na kalian sa solusyon maganamis kaniyan sa solusyon o problema niyan na liyo pa na tigo Allah na وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ na pris kinamis kanina tigo Allah sa dunya din masarapan depan uway nakatawan tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala pagkagawin sa nang wantaman basta sa ikaw Allah na dahil imposible lang wantaman na pagkagawin Allah subhanahu wa ta'ala na amay kay kalakas Allah na insyaAllah nagyang ko tawid na kalakam na bugang ka Allah subhanahu wa ta'ala sa solusyon uway nagyang ko tumawari po Allah subhanahu wa ta'ala kada o takwa amay kang madas sa ikaw pagtaw ori na malas si ko mga manusia giyan ko ta kalaksi ko Allah ay amana niya na indira ino nila nagyan ko ta mga simba na ayaran subo ko nagyan ko ta mga ini sa parwa Allah subhanahu wa ta'ala na yutun mambuhi kaya invaiteran sa giyan ko ta tiwa sa giyan ko ta ikan uway yutun mambuhi kaya invaiteran sa giyan ko ta tiwa yutun sa Allah natigyan man ay sa Quran walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ardh so takwa mangori pro Allah kalaksi ko Allah amay ka pipitan no ngalabakan tanos sa mga suguan Allah na palanggilan tanos sa ini sa par Allah na tigo Allah subhanahu wa ta'ala walau anna ahlal qura amanu wattaqaw amay tigo Allah kagyan ko ta pagtaw si ko isa kaingat na paratian ni Rasulullah yang kay ranaw na kadagalan sina mapaparati si ko Allah ibsubutiran sa la ilaha illallah na biparata ba tirano ba silang kaputo sa kafir langon tanon mga muslim para tayo sila natigo Allah arrabis ang mananggila sila sa dusa na ito na imbalas ka na ng Allah la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ard na siguro natigo Allah subhanahu wa ta'ala apalagaan na mikira na giyan ko ta paminto ano baraka apun si kulangit na gusi kuliyaw lupa yan ang mga ribralipan mapanggulat tanong sa giyan ko ta kalaksi ko Allah amay kang galapakan tanong sa mga inisugo na palanggilan tanong sa inisapar na ayam ambu a price yan na tigo Allah palakan na misubarak apun si kulangit na gusi kuliyaw lupa nagyan ko ta ka ba sa tanong kagiyan umanisa na eksaminan niya man ang ginawa niyan ino mga doy pamagisi tanong isyung tanong ginawa tanong baad na sa katawid ang mga pero sa giyan kaya init pinwara na una kitagumpiyan na babarakatan dadog na pangaraw pero mga ori pro Allah da pangaraw turo guminaw tanwa giyan kaya ranaw na babarakatan da basan pagagong pero mga ori pro Allah ngayon ito naging katawan tanwa ay amala saya na fitna nagutiwo Allah why apya sumagari na di ba kam sumwa ka
Meridu siya. Uli nagyang kuta tingin minsan na kita bata na siya bitirai. Oy, ano niya tago diyan kuta kalaksik wallah. Agyang kuta pamanin na katutungan ay namiyada. Tiya kada tanong yang kuta katutungan ay. Oy, mga ito ana sa gyang kuta masusugod tanon. Nagyang kuta kabasa o kibasa. Adlang wano kelas ya dusa na kuman tanon sa gyang kaya anak. Nando man ay kaya ay inabat ano sa gyang kuta baraga pun si kulangit na gusti ko liya lupa. Ibarat mga urip Allah. Bagan tanon sa niya ka simple-simple ibarat. Ako pa kaya langot ano sumabot. So orang na umandun maalun sa Quran. Dati ko Allah pula ng sigulangit. Ay pala na wag yung kutama pamumulan niyo ay mana din na sa Quran na limo. Sagyang kayo mga idarap. Naigira kami orang na pegin ko tayo kariligan ang pakaliw. Ipagatak sagyang kutauran. Nagyang baraka. Tigiran na bulong. Limo ini pun si Allah subhanahu wa ta'ala. Sagyang kayo yung tinong. Na upama ko ay orang na may ito. Tarindik. Naapiyagyan ko tama lamaman na nipakaraw lumiw ka, minus na magubi na niya kapabasa sa bayufilo, uli na paracetamol, diya sakit. Okay. Naupan ang mga kabungar, namin mo niya doon na may anasagyan ko mga pamumulan tanong, yung ko mga patamok-tamok at tanong. Ayamanan niya naapiyagyan ko niya tangkat-tangkat alimo, apun sikus-pun sa kawang, alimo Allah subhanahu wa ta'ala, umandun maali sa Quran, nalimo na Allah subhanahu wa ta'ala, na ay problema na sabab sa giyang kuta, kaya pakadakalo kang binasa, daw kang biro ka sa giyang kaya mga ingitano, na makatan agiyang kuta, orang sa giyang kaya ingitano, na tiba niya swaya. Okay. Daging kinisumpatan Allah subhanahu wa ta'ala, walakin kazzabu, fakhadnahum bima kanu yaksibun. Okay, na tigo Allah, na agiyang kuta ingit, giyang kuta pagkata sa giyang kuta isa ka mga ingit, na pihak ang bukagiran sa Allah, pihak ang bukagiran sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay abun dalian na dayan gulo pagaging kuta mga subuan na sigo kiran nagyang kuta mga lalangan ng Allah na fa'akhadnahum bima kanu yaksibun na sinig sa amin sila natig Allah sabab sa gyang kuta nga pinggala pagiran. Okay, upang ako samaray sa mga riblo Allah na aya kapkuid na tiba na igram ya kadakalagyan kuta maasiya, aya kapakalaw tiba na gyang kuta kapakalaw maasiya. Yuti sa Allah subhanahu wa ta'ala na pitero yan sa Quran. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Miyak payagati ko Allah gayon ko ta kabinasas sigo mga kaludan, sigo mga gilupan ako sigo mga kaludan. Bima kasabat aydin nas. Sabab sa giyang ko ta dusa pinggal ko mga manusia. Okay, liyudhiqahum ba'da alladhi amilu. Ngayon ito. Tagiti ko Allah bagit inti manamikiran so sabat kung kanila pinggal ko kiran na dusa. Sabat mangori ko Allah. Ayam ana nilagyan ko na tiwa pagkisugat na kita no na matagay parsya. Liyudhiqahum ba'da alladhi amilu. Pagkitinti manamikiran na tigo Allah so sabat kung alin na pinggalo bagiran ngayon ito la'annahum yarji'un na kalau atigo Allah na makasumbit siran ang balingan siran si Allah ang makatubad siran si Allah ang bibagakiran agyan ko ta mga dusa. Ayam ana niyan na ayam sa mana agap ko kawit agyan ko ta mga tiwa na gumakamura lasik ko yan nang gulan sa kampana dusa. Na ino pa namadan sa tiba agyan ko ta mga ingit kambalaw nagyan ko ta maasiya nagumalaw nagyan ko ta kambala dusa. Tigudi tingmane Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah man asa Allah faqad afsada fil ard. Sa din sa tao subak niya sa Allah maradusa sa Allah maasiya niya sa Allah na sa benar amiya kapamila sa sikuliya lupa. Yang ko ta ang maradusa na gito ni kapamila sa kasakal sikuliya lupa. Ngayon ito fa inna salahas samawati wal ard kana ta. Kagi ayaw mo na tigyan ay pitagumpiyaw pangalatan ng langit na gusti ko lupa. Nang bulanan sa kapangurutan si gustubo ni Allah subhanahu wa ta'ala bagus si gustubo ni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayaw manan yan na amay ka kabayatan no nagyan ko ta baraka kapagingad baraka kapagintaw na aya kinahangalan tano nago aya kapital tano na pangunutan tano si Allah. Sa ayaw kitiyan na panggalibag tano sa mga sugo ni Allah dalitan yung baraka nagyan ko ta mga ini sa paro Allah. Na ano tano miya taman mga oribon Allah. Sa giyang kaya kapangunutan ang kilapagasi ko mga sugo ng Allah na huka, kapakawatan isi ko mga inisa para Allah. Agyang ko nakabasatan, walang ko na naramataw, manabay di pa magmaa. Alang ko nung bakambara di sana, kutong sa kaya mga itin. Okay. Naando mo na kaya ina matano sa kaya ko ta, bara ka kapagintaw, nagubara ka kapagin. Okay. Pangaling tanong si Allah subhanahu wa ta'ala, tawfiq ang tanong Allah. Yuti niyaloy, Luqman al-Hakim. So Luqman, napansi ko mga uliyaw Allah subhanahu wa ta'ala. At pangusyatan nila kaya ko tawatayan. At bigyan man ay isagyan ko tawatay na ya bunayya kay karitang ko na inna dunya bahrun amid mata nagyan kaya dunya na kaludan ay amadalom kaludan ay amadalom madghari ka fihi nasun kathir
Sebenar amiyalit saya kadang-kadang siku mga manusia. Yang kaya dunia. Na kalau na nayati yan amiya kadalilanam. Na amiyalit saya kadang-kadang siku mga manusia. Na ayaw wasya takarkatingin hayo matakulay. Na faltakun safinatun kafihi. Taqwallah. Na ayaw baluyang ka. Ama pagawang ka sa yang kaya dunia. Nagyan ko takalak siku Allah subhanahu wa ta'ala. O kabaya ka na makapas ka. Di ka marid sa yang kaya dunia. Na ayaw baluyang ka, ama pangawang ka, kapalitan ka nagyang ko takalak si Allah. Mana niya sa gulbagang ka sa mga suguan wallah, na pananggiling nagyang ko tayo ni sapar wallah, wa hashuha al-imanu billah. Na ayaw man po baluyang ka pa mamaparoran ka, nagyang ko to aparati si Allah. Ayaw man niya na ayaw panamarin ka, akalaan ka, nagyang ko aparati si Allah. Panamarin ka, imakalagyan ko aparati ka si Allah. Wa shira'uha at tawakkul ala Allah, la'allaka tanju. Na ayaw baluyang ka, alayag ka. Sagyan ko takala tayo sa sagyan kay dunia. Nagyan ko takat tuwakal. Kapanarig si Allah subhanahu wa ta'ala. Kakalo ka nagyan ko ta makapas ka. Huway. Naginan mga ulit po Allah kapital tanu sagyan kay dunia. Agyan ko to at tunggal pagkatanu sa mga sugon wa Allah. Nagupinang gilan tanu agyan ko tayo ni sa Allah subhanahu wa ta'ala. Huway. Naginan ipad. Allah. Agyan ko takalak si Allah subhanahu wa ta'ala. Pakadakal agyan ko talimu. Nagupakawatan nagyang kuta badaw na o nagyang kuta mga tiba kitong parak sa nagyang kuta ini. Okay. Na amay pan mga rin Allah. Kaming na kalagyang kuta mga paradusa. Dati Allah subhanahu wa ta'ala wattaqu fitnatan la tusiban na ladhina dalamu minkum khassa. Ay, tigo Allah. Kalak niyo sa tiba. Kamata na sa tiba na kanabanin pitong agyang kuta mga tawa mga paradusa. Ayam ana nila mga praklags ka no. Malaging sumayti dusa nagyang kuta malay dusa na mga praklags. Na ayaw po tigo Allah subhanahu wa ta'ala subhatan namin kano na wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ayaw po tigo Allah subhatan namin agyan ko ta mga tao amira tayo siran arraks amira gila siran sa dusa tinggal na bakiran agyan ko ta subhanahu wa Allah nagupinang gila liran agyan ko ta ini sa parwallah. Katawan tanong sututulan ko amat na Nuh alaihi salatu wassalam diyan kay siran Allah na ayaw po miya kaaligtas agyan ko ta 80 kataw. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ayaw po tigo Allah siya buta mikiran. Nagyan mo ta mga tao amya marataya pera tayo ang sunuh. Nagusira ng mga tao apyan merang ginasiran sa dusa. Okay. Na may katulog man mga rib Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyan ko to pagtao Hud alayhi salatu wassalam ang batuan sa Ad. Irama dati al-imal allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Mga kaadun wallah miya ma'ala. Na ayay pananong kirano Nuh Hud alayhi salatu wassalam fattaqullaha wa ati'un kalakan niyo sa Allah nagupangungulutan kano naway nataman sabay na din pamagunagaw yang kuta nabira na sa Hud alayhi salatu wassalam namiinan silang managyan kuta fitna agyan kuta tigwa Allah subhanahu wa ta'ala falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna kagiya masulat sila na tiba na telaw ragun namanya ada seorang. Kalau ragun ada seorang orang ni. Namanya mengenai seorang si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dengan sifat mga musyrik. As mga musyrik na igira niya kan dumar. Apa matay siran na pangangarapan siran si Allah. Uway. Falamma rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Falamma najahum idha hum musyrikun. Amay atigo Allah apa matay siran. Amya lazim ya gira siran si kapal. Ya gira siran kubarko. Na amay ka pumatay siran na mamang siran si Allah sa talabos. Na amay at tigo Allah subhanahu wa ta'ala kasiyap talisiran na mautong manamana patusiran gina sa mga musyrik piagat tinti manggarin wa Allah nas taluragun dauran palantas kagi mau magyang kuta taluragun na miyamang disiran si Allah subhanahu wa ta'ala sa oran upanya talabos magyang kalasiran miya ko magyang kuta taluragubun nagyang kuta shortcut nagyang kuta tutul miya ko magyang kuta taluragubun mariga may tamag maputi miya ka nagsiran sa suwara pun sa langit at tigilan man ay tigagyan ko ta suwara ay ikhtar li nafsika wa li qawmik tigil sa gyan ko ta mapuriran pamili ka sa gyan ka na natulagabun parar ka na gusto ko pagtaw ka at tigil man ay ayam ya pili akan lagyan kaya may tamagabun ang katawan tanay sa may tamagabun na oran o ay hindi ka nilid at tigil ayam ya kapili akan lagyan ko ta oran amay tam kagi so oran ayagyan ko ta gabun amay tam kagi ginan yung mapapanooran Huway, nagyang gutam yan, nagyang gutam suara sa langit. At tigil naman yan, ayan lang biya pili ka, na ikaw ang tiyor ka, nawi ka, ikaw ang tiyor, nagyang gutam pagitaw ka. Nagyang gutam, nagyang mailira, nagyang gutam, gabun. At pagantap, nagyang gutam mga ingadilan, at tigil nakatayas sa gabun. At pagunan ang tanong, na tigaw Allah naman ang gabun, kagilan na rihun fiha adabun alim.
andua na natig wallah ang matatago na giyang kutasiksa malipadas tudammir kulla shay'in bi amri rabbiha ang pinas ani natig wallah subhanahu wa ta'ala so langwan usulun yan nagito mangarip na Allah subhanahu wa ta'ala miyapo lang giyang kuta pagtaw aad ayaw ang miyalang bagiran na sumirat ya si Hud alaihi salatu wassalam nagyubitig Allah subhanahu wa ta'ala wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun siya betami atig wallah sirano tamya marapaya ay wala sirano tamya nang gila sa dosa ay mana niyan mangarip na Allah da igira am yan salati bagyang kuta ingod na ayaw pakaligtason nagyan kuta mga tao ang mapaparati si Allah aping galab bagiran nagyan kuta mga sugon Allah subhanahu wa ta'ala arag sa piyan ang gilaniran agyan kuta ini sa par Allah subhanahu wa ta'ala naginan mga ulip na pag mapanggunat tanong sa giyang ka na nakalaksik ko Allah ayaw manan yan na giyang kuta kapanggal pagkatanong ko mga suguan na kapun ang gilit tanong sa giyang kuta mga ini sa par Allah subhanahu wa ta'ala liropan mga ulip na Allah na bituan Allah sa mga bulay o gaya na giyang kuta mga tao amalakan si Allah ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun bali mata natin ko Allah as sa mga bulay o Allah na din akalak dada pangandam kiran siya at pakaumeran sa morelungan wala hum yahzanun nagudad nakapakambukiran siya kumanin amin ibaga kiran sa giyang kaya dunia antaw na nagyang kaya mga bulay o Allah alladhina amanu wa kanu yattaqun sa mga tao ang mapaparati si Allah arags pinanggilan nila nagyang kuta mga inisa para Allah subhanahu wa ta'ala duty mga ribno Allah giyang kaya Ramadan na ayam mala mapulagun tanong saya na giyang kuta kalaksik Allah la'allakum tattaqun kanu atik Allah subhanahu wa ta'ala na mapadalam rakanu agyan ko takalaksik Allah nasama na yan na magandagyan ko takapuro sa gyan kaya Ramadan na uman isa na panagumtaman sa gyan kaya lambo sa gyan kaya Ramadan nagubalo yan nagyang kaya Ramadan at tawbat yan sa imbunga kaya nagyang ko to ay inisapar Allah subhanahu wa ta'ala nagupaman yan naguskan yan nabibsumbayang nabalo yan nagyang kaya Ramadan panagipunan yan sa iyan ko takapsumbayang yan upamakulis ka na yung paprokon nabalo yan nagyang kaya Ramadan panagipunan yan akaptubat yan aprokons ka na yan di man to uway dapat mangarip na Allah subhanahu wa ta'ala sa mi'aloy Allah subhanahu wa ta'ala mga ropaan agyan ko na mga tao ang maalakan si Allah mga tao ay itinagan ka na Allah subhanahu wa ta'ala sa surga na alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun paparatin nila sa Allah nalangon tayo mapaparatin si Allah ikadua tigo Allah sa parupaan niran wa yuqimuna as-salah sira na tigo Allah na ipamayin kira nagyan ko ta sambayang uway sama no to nagyan ko ta di sambayang namiya po sa nagyan ko ta mga tao amaalakan si Allah subhanahu wa ta'ala agyan ko ta surga na u'iddat lil muttaqin agyan ko ta surga na itutulagin Allah subhanahu wa ta'ala sa agyan ko ta mga muttaqin maalakan si Allah agyan ko ta rin sumbayang napakawawatanan nila agyan ko ta ginawa nila bumakasal sa agyan ko ta surga wallah kasi sa hadith na mi'aloy awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-salah ay pagampagan ay apagitong sa mori alungan na sambayang naudigam sambayang Latigo Nabi sallallahu alaihi wasallam amay ka makapas sa sambayangan na kapas lang. Na amay ka na makapas kami bagsak. Dadad na panginamen sa kiyang kuta surga iyan. Uway, nagyang kuta kapas sa tanong kagiyan. So di sa sambayang, nabalangan ay nagyang kaya Ramadan, apa nagipunan yan? Ang kapasumbayang yan. Ano ba mapasa nagyang kaya Ramadan na ibu pa na pagkuban na Jumat? Uway, kan Jumat, wal'iyadu billah. Naginan mawari pala, dili ka duwagin ka na naginanan, abdan. Pada miyatir Allah subhanahu wa ta'ala asor arupa nagyang kuta mga tao ang mga muttaqin kaya tanong pagpus agyang kaya wahadara na yunfiquna fi sarra'i wa dharra mga tao at tigo Allah adisran ning gusto sa lalansi ko Allah sa balagi to sigo masa kalulu agi kiran na ugyang kuta masa kal simpiti kiran uway karaba kiran pagaran ikal simpitan sira na tigran ning mando na may malom ni krisis nagyan ipatan ni nagyan kuta kaputo banginin sigo mga pobre yang kuta mga miskin yang kuta mga siringaniran adip pa agabi na mapiyo baka uto na di pa na makagabi o rin nagyan kuta mga wata ilong nagyan ipatan nila nagyan kuta ipagkayo yung pangalim o nila nun ako mga tawa na natigong mga awal kazimin al-ghaib apkagang ganyan nagyan kuta rarang itiran ikirak yung buban sila no pagariran nakanabayaran ng bukan nagyang kuta rarang itiran kapangunggan nila nagyang kuta rarang itiran kenapa nini makambubagyan kuta pagaring ka namiya ka nagsalima piya nakanabagyan ni mga rupaan agyang kuta mga tao tingko Allah subhanahu wa ta'ala tao siya ko surga mga tao to at tingko Allah igilang kaya sila ang sila ng pagariran kaya arasan sila ng pagariran na puguran nila nagyang kuta rarang itiran nabagyan kaya tindugumranaw at tigyan man na iyan sa tawa nila kan nanay di kami ano bagyan ni sifat o mga tao siya ko surga
Kada bagian sifat mga tao sa surga. Mi ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agian kuta mga tao di man tulak sa tungan ni Nabi pasul sa surga. Nami ali mambu Nabi sa tao kabayan. Amma kana sulis kinian nagumbani sa muriya tao niya ng pama ang mga pipiya. Na ilo tani agian kuta katutungan na yan. Man ahabba an yunsha lahu fi rizqihi wa anna kaya lipatan na agian kuta na sa agian kuta hadith. Sana tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tao kabayan at pagkatagapanan ng Allah sulimu yan nagumabali sa mga muriya tao yan upamba at babarakat ng mga muriya tao na ilutan yan nagyang gutak at tuttungan na yan. Okay. Nabagyan kaya patatin wa may tagabamasuna ako pagaring ka na tinggal limpid niya na eh. Okay. Nabalagin na nan manguni po ng Allah. Nabalagin na nan laisal wasalu bil mukafi. Kadapat tigo Nabi ayah kapag itungan na yan nakapag-impudala. O pala kung mapira ka na, tiga pipiyan. Na umaratara na tiga hindi ka rin sunga patagap sa kita uluwakan. Nabalagi na nan. Ayat tigo Nabi kapag itungan na yan na alladhi idha qada'at rahimuhu wasalah. Igira ini tulak ko tunganin ka na bagaw din may kabad at tiga di ura magipula ka. Okay. Nabagyan kaya na katanong may tagitangunin ni tulak ka sa pagaling ka. Niya kay ito agyan ko ta argo agyan ko ta katutungan na yan. Okay. Na ayat tigo Allah subhanahu wa ta'ala mga tao ko surga naigira kaya rangitan sila na pagir nila nagyang kuta mga ginawairan. Hindi so Nabi natigin man ay akan na ba ay matagas sa mama? Nagyang kuta mapasay kapag i-presling. Di ka ayat tigo Nabi matagas nagyang kuta tao ay gira kaya rangitan na pagir nila nagyang kuta rangit yan. Ay mana ka na ba marangit? Kada bali pa naro sa barang-barang apkana yung lima panaro. Na ini sumpatan Allah pero pantama na wala sa nagyang kuta mga tao at gagawin nilang surang rangitiran. Na ini sumpatan Allah wal afina 'anil nas. Mga manusia tigo Allah, apagawin ko niya surah lang itiran, arags abaram apan silang ko mga manusia. Malabog sila ni kapre nila. Ano bagian ko ta manusia, may itong ambubakon. Naapi ako natigilan lumiyuhod na di reprilan. Ano bagian ang mga ulipro ba? O kabaya kasog, apakasog ko surga, nalakay ang kagian ko ta pusoga. Di nga penuh nagian ko ta rangit. Ayaw penuh na kong nagian ko ta kapangalimu, daw katutpungan aya, o kabaya kagian ko ta kapakasog ko surga. Uway. Di nga ginahanap, pirangitan kataw na, lagi di kau pagdagan sa ato lagi namili ka na igina kaya rin ang nagagyan ko ta tao na makalulu agagyan ko ta puso ka kaya yung kaini pakaragin yung ginawa ka rin ang nagagyan ko ta rin ang nagagyan ko ta mga manusia kung umani manusia mga walip na Allah subhanahu wa ta'ala na pangariniban mga tao tuwatig wa Allah subhanahu wa ta'ala walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim mga tawatig wa Allah igina ang galibag sirang sa dimapia pakasisingay galibag Oni na miyan sa mga ginawairan. Nakatadman nila sa Allah na mamanginis nila sa relasyon ko Allah. Okay. Ginguta ka pa sa tanong. Amiribat ka sa iyan ko tada pagkapakasal ko Ramadan. Di ka sumbayang. Naiman to na katadman ang kasulustro ka sumbayang na subuan Allah. Di ka brokon sa iyan ko taon na Ramadan. Naiman to na katadman ang kasulustro ka kasapang sa aurat na paliwat siya kumakabay. Naging udating Allah subhanahu wa ta'ala. Katadman nila sa Allah. Arag sa mamanginis nila sa ikaw Allah. Naging katawan nila. Awamay yaghfiru dhunuba inna Allah. Ayaw katawan nila na ayaw din nila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na padating Allah sifatiran. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Na maataw tuwatig Allah subhanahu wa ta'ala. Akan na bayan bubulog na ginawairan siyang kamparadusa. Asiran na katawan nila na duso. Berarti na kaya kawan kadusa besok asigupan. Dusa bisa yang kota ay nam sa pakabrag. Dadiran na tingko Allah subhanahu wa ta'ala ibubulong na ginawairan sa giyang kutarusa asiran na katawan nila na giyang kutarusa nagina na tingko Allah subhanahu wa ta'ala mga tao apun asulad si surga ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim mga tao na tingko Allah ayat na imbalas kina ng Allah subhanahu wa ta'ala na giyang kutarila maghfirah apun si kukadyan niran Rabbul alamin wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin nag-uayap na imbalas kina ng Allah subhanahu wa ta'ala na giyang kuda mga kasurgaan pamangon Diyos ko mga kababaan yan aging puta mga lawasi na liyo pa natin Allah subhanahu wa ta'ala na mga pumakasunod silang masarulong akhalidina fiha asira natin Allah subhanahu wa ta'ala nakakal sa tanitiya sa saging puta surga daginan mga ulip na Allah subhanahu wa ta'ala ipanamaran tanu imakwa tanu aging kuta mapapadagam ng saging kay Ramadan ayaw po lang basagyan kay Ramadan na bunda 5 gawi lang basagyan kay Ramadan hindi pa nanan mauri mga ulip na Allah subhanahu wa ta'ala ayaw ako rin yan na amay ka pang utubaan na bitigaw rin yan. Ada ka pang kapakot sa giyang kailang pa siguro Ramadan. Huwag. Nasama na yung mga ulip na Allah subhanahu wa ta'ala na bundam yaw magiyang kutawas. Pagnitanong si Allah subhanahu wa ta'ala ang mabaloy agyang kay Ramadan
rila ang tanong Allah subhanahu wa ta'ala na gumabaloy agyang kaya rabanan ang makasinimbatad din si kumapia upaman yan ko di ka simbayang na makapanambayang ka upaman yan ko di ka disimbayang andang na di ka disimbayang na kauman na lagyan ko ta simbang kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala na gumabaloy ni mga orib na Allah subhanahu wa ta'ala aw manisa na mririlay tanong sa gyan ko to apa ito paman yan kaya rasan tanong ko makapagawin tanong di tanong itong mga orib na Allah subhanahu wa ta'ala pakaumaan sa gyan kaya kapugayron huway balin tanong sa mga puso tanong ang maluag aayaman na niyan mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala nakarilaan tanong so salakaw di tanong titimo nagyang kutara lang itsagyan kuta mga puso tanong amay kasakit tanong nakabayan tanong nagyang kuta kapakasunod si surga panganin tanong si Allah subhanahu wa ta'ala at tawfiq at tanong lang Allah subhanahu wa ta'ala na kung makasulod tanong sa gyan kuta surga yan sa tanong buntaman assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.